Ipisasan. Tila pala. Ay, si Tita Tira, special charge. Na. Special Bernard. Si Bernard man ron. Buhol man ka, Nay. Mami ah. Lami Naon ni prami Palo magkaon. Hi, simrang hilan eh. Hi, good morning, Mayor. Good morning, mga kaigsuonan. Kamusta mo? Di na po mi dare. Nagtambay-tambay mi, nagwat mi miso. Hay okay. Gas rame. Palibangon na lagi ko manang. Palibangon kong hiza, di na palibangon. Nay, natawo lagi si Ar. Natawo. Hay masasa, lapod babasa. Ani? Kusga. Nabliter! Mali ba na? Malibang ko nun siya pero yung lingkod. Kilig na ko nang. Hay kilig na. Napa lagi ni gamit sa CR? Dikilig ko. Hindi kilig ko nun sa Mayor. Kaya naman siya, isa to yung tukang sapon. Ano ka? Tap. Hala. Ang gingan ha, ako'y magmaninay. Huwag kasal ni Mayor. Yor! Ako'y maninay. Tig-iloro ka nang. Jara na kami no si Gilo, di ko sa kuwag maninay, kisa kitang maninay. Maninay. Ay maninay, kasi imong kuwag maninay, ako laman. Ha? Maninay ko nimo. Wala na yung Manila tayo, kaya magtaban ra na. Kasul-kasal na na. Ay ayor. Ug magtaban mga lingkayor, aso pakita dani ug magtaban ka ni sud makauli ka. Baso na Manila. Magtaban man dai ka. Taban na. Ano naman sakdanan? Ano na, basahan niyo, pagdaliin kay kalibangan ako. Babasa ko na dali. Hindi pa manigi sa pagdaling babasa, di man ka istorya. Di, nanay katig, lain. May kilig ko. Di, dang gitik. Na may uyab, nalagi na. Kilig ko lang. Hala, kikilig kayo ng huwag na. Di pa, eskwila pa. Di. Di sugton. Di sugton. Ano sugta kay murag na ang piling. Hala, nagiling kita dito. Halag ba yun, patambag man di ay. Panay na yung mga kanang. May, lagi ko. Wala, expired na. Kalibangan ako yun. Maninay ko yar, di ako masugot, di ko ni mukhang maninay. Nga sa kanil kayo, be. Ha? Balik nga sa kanil. Nang malibang ko sa imong banyo. O di bang, kawa man ay inodoro. Harang Ang water ah. sa buwagan na nga nagtubig. Magas Manila. Dira. Papiso ba? Lugay, posteri, awan tiduli maligo. Uy, sa pagka Lakaw na kayo, basi ko sa zuli siya. Tiri na ba yung pasama ito magkaigit sa ganas ng lingkuran ron. ka lagi, kaya napay nagkasaw-kasaw. May kasok-kasok ang to, tiri mo sunod ko na to. Put-put, tiri pa ba'y maligo. Maligo na sa daan sa nagmarang inita na dagado ka. Oo, sige, naghapon o. Kahapon nila to sa Tungad hadlaw. mo. Sorry, Pero to sa hadlaw, lagi, uli na limas Kuya Eric. Huwag hapon nakainoy. Mas ng kunil. Bantay sa kang mayor ka, di ko na mukhang maninay kay na adyo ka rin nang kaog, di ko na mukhang maninay ha. Kay Ilagi ka kuhan ko. magmaninay dyan ko. Nang. Mga kaday? Ay, tiyaw. Nanda na sa linira kong kalibangan ko na mazuli si Ar, lugada. Mas mamazuli mo, naglulo buti. Oh, Majuli. Kanina ako kalibangan, sige ko barag-barang dito. Ano sa naman galibang kay sayang? Sayang sa ko no, nga. Kasura ni. So, atong tidak ipagawas. Nanong na kay kwarta na? Oh, Majuli di ay. Mga paghapon nang. Sama. Pa-agris, wapag pang 3 months. Kay kuhan man tron. Utso pa man, sa 15 man to. Kasi mga 16 na ano ni. Yung kag di pa butog 15. Dis niya Di agi. agang nga, di pa abot to 15. Pag sige nagsi, kay na may iban nga di ra kaabot, ipindi man na nila. Dali mo kay ba mo sik? Ikaw naman siya sakan diha. Oh, labag ni silpon. Mundang na ko. Kamao. Libangon ako na, sina na ko kintin. Sagaw na na. Ibang nagkagang kaung kamuti, makaigit na ba ng kamuti? Mahapon ba, ang kulibang gapon ko. Sayang man. Ang ako bitaw, di bitaw ko malibang ko katong ihatag ni mo na parami nga dagang tableta. So, mo inang mo to, makalibang ko kada buntag. Hanoy ka, Jo? Ayun, tiada snake plant eh. Ikaw ala. So, sabay kay anti-radiation mo ka. Oh, may anti-radiation na. May mga silpon na, wang gutoy, lamiag ko ah.
Kay kuan man. Taway lang may flower pot. Okay lang. Pero Isa man. kami atanawon nga gitapok. Aso pa man nimo ko anon? Karon ng mga 15. Basta mo na. Buwahi bang guni. Di pa di ko kalupad. Matuon ta ko Curtis. Ang magmuli. Oy, manang, nakalimut ko na ma-order ko nimo ng karong kuanang Kamanday. og suma nimo. Asa? Balig 100 ka buok. Halon sa. Karong 20 sa gabi. Isa man na. Manguan ko manyanita. Magmanyanita ko. Mura pagkantiri. Ma. Naggunaan na Nag. Di ka adjust ay purami. sahir. Di, jam lang to. Na. Sige na nang. 23 sa gabi. Tinamis minarat. Pwede rag 50 ka tinamis o 50 ka parak. Ya, okay ra. Salamat ha. Ha? Napo ko'y 23 mamiso. sa gabi mo ha. Kaya ang dati na ini kakadlawon sa 24 na. Adi, di ko mula ka pa di ay. Aw, mangutan na ra ko unsang oras may mo manyanita. Alo sa. Unsa man naman nitas katoliko? Sama na yun eh. Birthday. May birthday ba sa Katoliko man ay nga no. Di man, ini. Dire, sama ka ter. Kuan man ah. Okay na ka ter? Mister eh. Sa kamusing sa imo ha. Kuan. Mister maligo ko no. Tiri malibang pa ko. Ngayon mga tijuli. Tuding ka lang. Paipatiwas ni Mayor. Moingan ra ko nimo na uban sang oras. Katiwas kapoy nga tinga na. Patua. Cancel mo ganin hug ako. Ato cancel kay ro makibaw ko. Ako pa ba imong bahagatin? Di ko gumabuhat nang. Ay! Mga gusto kong susagi. O pa ito pagkaon tra. Adlaw. Saan dyan ipangaon? Nangan silag mangga na ah. Agi mangga sa day? Nangan silag mangga, wali ka taga eh. Isabot pa sa butog saranay. Sara ni magduguhin ay. Bahal namin sila. Kaaman. Kaon ka ba, Bome? Hindi taray. Kan kaday? Dadoy. Papa mo yung ako sinita ko ani. Butangan ni kamay. Di ka nang pinunido. Kusag Mga mangga ha. kamay sa. Wala na hili nang. At kamay. Dato sila na ko day. Nas dili nas sila na gamay. Ayan napisuguon. Nas hilig sa tubigan. Di pa palay mo pa. Hindi ko mukaan dia. Kuan. 3 ton po. Nangan silag mangga na ah. 40 kilo. Nas pula mina mo nagmangga. 40 kilo. Dugo ra ba ko? Kaya sa box rito. Kamati lagi. Kamatay, di makamatay. Kaya ito yung baligya. Kamatay. Dugon ba magkaon man ni asyom? Pinakadlaw. Kamatay rin. Pinakadlaw. Duwa. Mundang yung dugo dili pura mi. Dalawa. Iaw. Mundang lagi nas nanay saraman. Tiya. Chay nas nanay. Tabang arang aslan ni ah. Adi sila nang kayo gamay ra mo hang kamay. Igo ra nang kahigon. Ah, un igo ra kalyana. Nana pulit. Hinom. Kot-kot pa kasi mong day. Wala ba naman hunaw? Tatay tagay. Sa makaan. Ano ko ita? Si Undoy. Giuwi na ni sila nay. Muna ba ka ta pa mi? Dali naman dili. Mana pala sa nanay di pura may parihaman. Tapa mi mo ban ko tapa mi pa bunawak. Kay mo ban ka? Puro noon. Ag hunawan ni skoyo lito, hag hunawan. Ug mga mulakaw. Mami bo di ka tapa mi. Nahilin budbul. Mga ulit og mangga sila oh. Nalin. Di ko. Nari sa kada. Nahilin bol. Di ko kay ngilo. Pagampangag. Si Tiri na lamon-lamon. Nailin special ko nailin. Di man. Ako may special. Si Tiri may special di ikaw. Ikasasayin. Ito pila pala. Si Tita Tira special charge. Na. Special Bernard. Si Bernard man ron. Bol man ka nay. Mami ah. Lami ah. Nang ni pura mi ah. Pala magkaon. Yes, liman pun na sila nanaw. Wala di asam-asam. Si Aslam nga lamiun. Nga na kay Gi makita na. asaman mo? Na pa, murag lami hutun. Hikot dun. Basta di pa mahulog. Ingat sulit ito na pa ba? Ingat paggaro sila kabuo. Hangahi. Palitik ko ngani ko sa kabo. Tiya, papa. Ang buok. Para Upload mako. ako nay.
Hapon na. Kung ako tapos. Nasa ka day? Gupload na. Ayun ka mag-vlog kas lang bay. Ngita pod, manghiring-hiring lagi ko. Asan ako na nimo. Balhig pamilya. Ato balis kuan. Tos lang nasud. Kaya na may masuko lagi ka na sa tong pamilya. Lain. Asa ka mag-vlog, laing lasod. Itos mga kuan dito sa merkado. Sa mata kakawawa sa merkado. Mahanjo ko. Pasagot. Pasagop ka? Ato na ko nay. Sige, babay. Pasagop day ka. Ano nilas? Ala, grabe talyanan ka sa ganun. Ano ba Grabe din. Ha? Ah, pag-ingo gamay lagi panghagkop na. Pag-ingo. Masahan ka day. Eh, masahan? Sarahan. Hala. Kapit ka pakadoon. Magot ko. Di man kuwas naman ay. Nalagi. Hoy, asa mo? Pahilot. Nansa naman na? Ko na, uban ko ta porami. Ito ka ba naggimpang nas kuyo rito na? Porami. Di muli kas gabi ta porami di. Muli. Di, nalubo lagi na. Nanay ugat na lugpitan. Muna tao ka pang sagi. Purkan tiri ba dari pagkatapilok? Ini ka to diha. Wala na. Ulian na. Tapilok lagi na. Kabilang na po. Patuloy, di ka maka-prepare? Ito ko sa house. Dihagdanan na? Bala na ko. Ato ka sa karang kay hugma nang. Mga tuloy ko. Kuya, sa rin lagi. Ito masih mabaw. Lagi. Baw.